Hebreo 3:17 sa kung iyang ganiha. Hinumdumi ang mga nagmando o nagtukaw sa inyong kalat ng mga katigulangan. Palig-ingnan ninyo. Kung saan na palig-ingnan? Sunda ang ilang mga buhat. Ako gipanawagan ang akong mga kaigsunan nga naa sa lahi nga tinuohan, dili katoliko, open kayo tanan diri sa pangutana. Kay kuan man ni talagsaon man ning mao kahigayunan. Kini akong pangutana dili niya ako ang personal. Nailing doon ako nga iya ko gisogo aron ang pangutana. About atong giniskas ni Brady Margania sa mga lista sa katiligan ng organisadong katiligan o pista sa mga pagano. So ayang pangutana mo ulit. Kung sa manday ko ay kalainan sa pista sa mga pagano o sa pista sa organisado. So, salamat sa pangutana. Kung may kalainan sa pista sa mga pagano o piyesta sa simbahan katilingban. Ang unang kalahian, ang pista sa mga pagano. Katong mga pagano, mao ba ito nagpista na wala nakaila o Ginoo. Ang ilang gipista o ang ilahang kasaulugan, ang ilahang gihalaran o mga mananap o bang mga sinulog na mga mananap, ang larawan man nga diin bunga lang sila huna-huna. Kadihimong larawan. Sa pananglit, paghimo ko o tao, akong pormahon o ganang mura kong porma baka, may porma kong iro, may ilong, na ako na sa himuan, kanang bungaras ko na una pa. Larawan, na ako na siyang sa ulugan, iyong ko na ko akong nagulingon. Ito si mga pagano, manay kalabutan sa Diyos na pista. Then, ang pista sa simbahan, iya din sa Ginoo sumala sa ko ang bahasa ganiha. Ano na yung mga pista na iya sa simbahan na diin pagpahinumdum sa una na itong mga katigulangan. Napananglit, San Lorenzo Ruiz, pagpahinumdum man naapay bersikulo nga ato ang masihan na agad pagpahinumdum. Hebreo 3:17 sa kung iyang ganiha. Hinumdumi ang mga nagmando o nagtukaw sa inyong kalat ng mga katigulangan. Palig-ingnan ninyo. Kung saan na palig-ingnan? Sunda ang ilang mga buhat. Ito na utana ko ganiha nga, kung sa mga kinabuhian ato ang himo sa kalibutan sa itong katilingban na susama sa kinabuhi sa San Lorenzo. Wala dito bagbian. Namoto siya nga tubag nga unsay kalahian sa fiesta sa mga pagano o pista na iya sa Ginoo. Sugo pa sa Diyos nga mupahinuot na nila, musampit na nila, sugo yun. Hebreo 12, versikulo 22 nga 23. Akong isumarais, giduol ninyo ang maghuhukom sa tanan ng ang Diyos. Giduol usab ninyo ang espiritu sa mga taong matarong nga hingpit na. Usab ni usab. Sa English pa, additional, dugang. Sa to, giduol ninyo ang giduol ninyo ang maghuhukom sa tanan ng ang Diyos. Wala ilaing giduol ninyo o duulan ninyo ang mga espiritus, mga taong matarong nga hingpit na. Kinsa man yung mga taong nga hingpit na? Kini mga santos. Sugo di ay. Sugo sa Dios. Muna nga ato na tayo fiesta. Pagpahinumdum sa unang mga katigulangan. Tigulang na San Lorenzo. Natawag mo na siya God. 1637. 15 na to, nalimot na ko kung gisulat. Sabi na lugaya. Okay mo ito itubag di ay sa pangutana. So, napilain pangutana. Na patay oras. Para yun nga, mauling po nito nga, kung may mabalon sa kamera ko. Pili kaya na itong mabalon dito nga ganang chika-chika na. Okay, so salamat po kayo pagtubag sa pangutanan ng pista sa mga pagano o pista sa mga iya sa Ginoo. Salamat.